Sa tanang mga kabatan-onan karon, usara ang akong ikasulti sa inyo. Ayaw mo padala sa inyong gibati nga kamo nahigugma, then magminyo mo. Hunaw naa sa makabadaghan nganong magminyo ka. Ang ngalan nga kaminyoon, dili na siya nga sayon nga pulong. Usa na siya ka responsibilidad sa inyong pagkatao. Once nga mosulod mo sa kaminyoon, daghan kay mo biyaan nga mga kalihukan nga ikaw pa ang batanon. Syempre na kay priority, na kay asawa, na kay mahimong mga anak hon. So kung gusto na ka magminyo, kuno naa sa makadaghan, andam ka na ba sa responsibilidad? Ang kaminyoon dili lang lami ang atong hisgutan. Dako nga responsibilidad ang inyong hawiran. Dako nga responsibilidad nganong nagminyo ka, gusto mong mag-build og pamilya. Unsaon nimo pag-build ang imong pamilya kung ikaw mismo dili nimo kakaya biyaan ang imo ang mga bisyo? Like sugal, barkada. Usa na siya nga makadaot sa ato ang kaminyoon. So mga guys, hunahunaan ninyo sa makadaghan. Andam na ba ko? Dili baka tungod gusto ko magminyo, tungod kay sa usa lang ka buhat ang inyong giapas. Basi na lang mo'y gusto. Dili puros palami ang kaminyoon. Naapoy kasakit. Andam na ba ka? Nga biyaan ang tanan. Andam ka na ba nga ihalad nimo ang imong kaugalingon para sa imong paghahimuong pamilya? Huno naa sa makadaghan.